Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Nakapalit ditag souvenir guys. But before ta mo dalaon sa ako ang laag today, namahaw sa dete maong itadakimasu ug maglaag ta. Ani nga video guys. Ug kay Pinoy man ta guys, di gyud na mawa sa tuan ng pamahaw og rice. Sa mga natingala kung unsa niya ako ang gibubuan niya ako ang rice guys, mao ni siya gitawag og furikake, murag rice toppings siya. #OOTD Jonggoy parang model ng Nike. Right. Okay ba tayo dyan mga pre? Og pasensya na gyud kayo guys kay duka-duka pagitaan ni kay dugay kay ta makatog ini kagabi kay suliton gyud hotdon gyud ang oras kay nagsara ta makaanhi diri sa Japan. Actually, wala mi kabalo kung asa mi padong guys, but road trip lang sa mi for the meantime. Og mangita lang mi og asa mi mohonong, og asa mi maglaag, og asa mi mangita, og asa mi mamalit. Daghan mo gud kay kapilian guys nga mga store o mga malls diri. Kuyog lang ta kung asa nila gusto mo adto og asa gusto nila mo laag. Let's go. Ug mao din niya ang new station nga ginabuhat diri guys, ug ana kanindot og pulido ug solid ang mga trabaho diri guys, ug dali ra gyud kay mahuman yung takuhag base sa mga kontraktor diri sa Pilipinas. Saan ta man bulsa may na human, di man ang project ani gamay ra dulo ka buwan ani opening na ni. Grabe ka clear sa sky today. Hindot kay laag nani nga panahon akong ganahan gyud sa Japan. Ganahan man po rin noon ko og snow pero nani ganahan ako. Abi na kog nagpabuhi na sad og trip to Mars ang SpaceX airplane naman day. Og pagsulod na mo sa mall na aman day exhibition sa mga local products gikan sa Kyoto guys. Unya medyo lami maginila mga pagkaon pa didto. So ilang gi-exhibit diri. Matik palit dayon ta og mga makaon gikan og Kyoto guys. Kay wala jud ni diri sa mga area dapit. Og take note sa Kyoto ra ni siya pwede mapalit ninyo guys. Og di lang nako ipakita kung unsa ako mga napalit diri guys. Unya kay ni action man og gutom guys. So namalit mi og Mr. Donut diri pang snacks. Og syempre ato aning tilawan guys og ato apo ning i-take out taud-taud. Kung niabot na kaani nga part nga video guys, ayaw kalimot og comment, like, and share sa Hitsuraan Kulisaw Facebook page. So pwede po ka mo-subscribe sa akong YouTube channel o uban pang mga social media account. O gatang yang ubang pang sumpay ni atong sugilanon. Hitsuraan Kulisaw Goes to Japan Vlog Series.